Maayong buntag sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Adiyan usab kita karon sa ato ang YouTube channel. Welcome sa tanang mga subscribers, viewers, ug sa tanang mga sharer sa ato ang channel. So, happy fiesta San Isidro, Labrador. Ug ang atong hisgutan karon mao si San Isidro nga iyang kapistahan ugma pohon, Mayo 15. Si San Isidro usa ka mag-uuma o trabahador sa umahan dito sa Madrid. O kini siya inila o giila o gibantog siya sa iyang pagka-Diyos nun. Og ang iyang pagkatao alang gayud sa mga kabos o sa mga hayop. Very generous si San Isidro. May panahon nga si San Isidro makalabay sa mga langgam ug magdala siya uhay sa humay, iya kining saburan ang mga langgam. So ingon ani siya kamanggihatagon. Og si San Isidro usa ka Catholic patron sa mag-uuma dito sa Madrid, El Gobernador, Halessi o La Shiba, Honduras. O ginasaulog kining kapistahan niya Mayo 15. Og natawo siya sa Madrid og namatay sa November 30, 1172 dito sa Madrid, Spain. Og ang iyang asawa mao si Maria Toribia ug aduna siya usa ka anak nga si Iilan apan namatay kini. Og gikanunay siya sa March 12, 1622 nga gikanonize ni Pope Gregory the 15. So si San Isidro usa kini siya ka matahom nga santos o gibuhat nga kini siya gibuhat nga tuburan sa mga lungag sa yuta nga kung mawagtangan og tubig umuliki na ang atong mga kabasakan, musangpit kita ni San Isidro Labrador. So, ang mag-uuma, magadibuto kita ni San Isidro Labrador. So, si San Isidro Labrador, sa panahon sa iyang kapistahan, magsilibrar sa Santos nga Misa, ang magtutuo niini, nagtuo sila nga makainom sila og tubig, og magdala pa sila og tubig. Ang ilang gituuhan nga kini panalanginan sila ni San Isidro. So, si San Isidro, ang labing mahimayaon og nagpahayag ug ang taga Madrid nakugang niini pag-ayo gisulayan nila paghuna-huna gawas kun unsay iyang nahimo nga punuan, unsa may punuan ni San Isidro. Nganong makaingon ani man si San Isidro, makakapakita man siya og milagro nga siya ang muabli sa lungag sa yuta aron mobunok ang katubigan diha sa atong kabasakan. So, linibo ka mga tao nga nagpilgrimage niini, nga nagsalig sila nga makainom gyud sila og tubig. So, si San Isidro nahimong santos sa iyang mga milagro, sa dagkong mga milagro nga iyang nahimo. Og si San Isidro usab integral faith, nga aduna siya kinatibuk ang pagtuo sa Dios. Kinatibuk-an means kinatibuk-an na, no? Nga maglakaw siya ug magsulti siya ug kining iyang gilakaw nga isulti niya iya gyud kining buhaton konkreto. Tinud-on gyud niya paghimo, dili pareha sa nang uban nga maayo lang mosulti apan wa gihimo. Basin ako usapod ko ani, pero mangayo ta og panabang sa Ginoo nga kun unsay atong isulti ato usab kanang himuon. So mao kana ang integral faith evangelization. O gihimo niya ang konkreto gyud ang ihang pagtuo ni San Isidro, kinatibuk-an sa iyang pagtuo ngadto sa Dios, no? Gisalig niya ang tanan. So every day kadi si San Isidro nagasimba kini. So mao bitaw nga na inila siya sa iyang pagka-Dios nun kay musimba gyud una siya before siya muadto sa trabaho. Giuna gyud niya pagdawat ang lawas ug dugo ni Kristo kay kini mo'y makahatag og kalig-on
Dili lamang sa iyang trabaho, kundi sa iyang pagtuo sa Dios ug mahiduol kita ngadto sa Dios ug kini siya modelo sa tanang mag-uuma nga unahon nato ang Ginoo aron ang Ginoo mapabuhagay og mga ulan sa atong kabasakan. So si San Isidro nag-alagad sa usa ka adunahan sa Madrid bilang mag-uuma ug ang tag-iya sa umahan. Ug miabot ang panahon nga murag nainggit tingali itong iyang mga kauban, naagit inggit no, sa una pa, tulo niya kakauban sa iyang trabaho, kay naibulong pud sila nga ano nga away si San Isidro, pero parehas lang sila og agi. So ila kining gisumbong, nagsip-sip sila nga atos tag-iya nga si San Isidro, dugay mo abot, mo trabaho, tapulan si San Isidro. Og ang amo o ang agalon, nakaplagan niya. No, iyang gisusi ug iyang gisumbong sa iyang mga kauban ni San Isidro. So gisusi niya ug nakaplagan niya nga si Isidro nagampo ug samtang ang usa ka anghel nagdaro. No, naghimo sa pagdaro ang anghel ug si San Isidro nagampo. Ug sa ubang okasyon usab sa ikaduha, iyan na po ni gitan-aw gyud ug maayo kung unsa gini si San Isidro. So, ang agalon nakita niya ug nakaplagan niya nga ang anghel tapad ni San Isidro aron parihas ang lang ug agi ang tulo niya kakauban. Laliman kana ang anghel. So kung magpaduol na ta sa Dios, kung ang atong kinabuhi, ato nang gihalad nga to sa Dios, magpadala ang Dios og mga anghel kanato nga mao'y mutabang sa atong mga buluhaton, mga kaigsunan ko ni Kristo. So kini, usa kini nga bantugan nga gihimo niya ang iyang pagka-Dios nun. So naminyo kini si San Isidro sa usa ka maanyag nga babae. Ug nakanak sila og usa ka lalaki nga bata. Ug namatay kini. So, nagkauyon sila nga ipadayon gihapon nila ang ilang panag-uban. Ug ang iyang asawa nakasurvive. Ug nahimo usab nga usa ka santa. Mao nga gitawag og Maria di Cabeza. Ang iyang ulo, cabeza meaning ang iyang ulo nga matinahuron gidala diha sa prosesyon sa Madrid sa panahon hangtod og ang katawhan nga magampo alang sa dugang ulan nga kun dito dai sa Madrid kung wa nay ulan o gana ang ilahang farm magampo sila. No? Ug ilang iprosesyon si Maria di Cabeza nga asawa ni San Isidro. Ug ato niya usab kining hisgutan kun unsa usab ang kinabuhi ni Santa Maria di Cabeza nga nganong nahimo usab siya nga santa. So mao kini ang pagtahod, no? Pagkahuman sa pagkamatay ni San Isidro, ang asawa niya nga si Maria di Cabeza nahimong ermitanyo. No? Apan naghimo usab kini og mga milagro. Ug pagkahuman sa iyang kamatayon, ang ngalan ni Maria di Cabeza meaning ulo. Siya ang mangulo tungod kay ang iyang ulo gidala sa usa ka sinaligan. Sinaligan siya o gidala diha sa prosesyon o kanunay kining gidala o nagdala sa ulan gikan sa langit alang sa usa ka gisakit nga mga dapit nga ugana ang yuta. So si Maria di Cabeza usab pwede usab kita nga mangayo niya og panabang sa ulan. Sama sa iyang bana nga si San Isidro Labrador. Si San Isidro Labrador, diha sa Pilipinas, adunay nakaplagan nga 438 miracles nga hangtod karon nagmilagro si San Isidro sa kalabutan sa mga mag-uuma.
So tingali o ang mag-uuma kung nakaila sila sa patron sa mag-uuma nga mao si San Isidro, kung muuga ang ilang kabasakan, mangayo kini og panabang o magdebosyon kang San Isidro. O dili lamang sa pag-uma niya hangtod usab sa mga kahayupan nga siya di ay ang ato ang debosyon niini nga mangayo kitag panabang kaniya. Dipinsa sa mga sakit o dipinsa sa pag-uga sa ato ang kabasakan. So dili day ta problema kung mag-uga ng atong kabasakan. So maingon kasagaran may naunsa naman taon rong panahona, init na kaay sa nga tanan. Nagdebosyon bata ni San Isidro, mga mag-uuma. So atong paningkamutan nga atong nahibaluan karon nga si San Isidro di ay mao ang patron sa mag-uuma nga gibantog na nga pagka-Diyos nun o pagkamanggiluyon ngadto sa kabos. Unahon niya ang mga kabos kitapod untang mga mag-uuma mao na nay atong buhaton karon, mga kaigsuonan ko ni Kristo. So ang reflection niini nga kita magdebosyon kita ni San Isidro kay siya ang modelo sa tanang mag-uuma. Kung panahon nga magkalisod, magkanihit ang ani, magdebosyon kita. Dili lang kay sa panahon nga magkalisod, sa tanang panahon, idebosyon nato si San Isidro kay tabangan gyud ta. No? Nganong moingon man ka nga, Josefina, nga tabangan ta sa mga santos. Ato kanang mabasa dito sa kang Hope panahon nga mag-meeting ka ng mga santos dito sa kalangitan. O unsaon nila pag ang ilahang mga parokya nga gidala nga sila ang patron. So nakita dito nga si Hope. So mihangi si Satanas, mi-insert si Satanas sa meeting. Sa ato pa ang tanang mga santos mag-meeting kana sa kalangitan alang sa ilang mga petro o mga gidala nga parokya o chapel. So, mga kaigsunan ko ni Kristo, dili kita mawadag paglaom. Kaya nakita'y santos nga mag-uuma nga atong idebosyon nga mangayo kitag panabang kaniya ngadto sa Dios, kay si San Isidro dali lang dunggon sa Dios. Og klaro og tataw usab kana sa dunay tawo nga nagampo ngadto sa Dios og miingon ang Dios nga adto ni Hub pagpakitabang pagampo kay si Hope dali lang dunggon sa Dios. Sa ato pa ang mga santos dali lang dunggon sa Dios. So aduna kitay paglaom bilang mag-uuma nga ang atong i-devotion mao si San Isidro Labrador. So mga kaigsunan ko ni Kristo, og daghan kaayong salamat o maayong fiesta sa San Isidro dito sa lungsod nga akong gipuy-an, sa mga lungsod nga nagdala sa patron nga San Isidro sa Bohol, og ingon man dito sa Chensan, sa San Isidro Labrador, og sa San Isidro Jinsanvel, nga nagpasalamat ko sa Ginoo nga dinha iya kong gitabangan og iya kong nga nasayod o iya kong gitabangan sa pagserbisyo o pag-alagad kung unsaon di ay pag-alagad. So presidente diya sa San Isidro Labrador, happy fiesta uban sa imong mga membro diya sa JKK. Daghan kay salamat og usbon ako pagingon, maayong fiesta San Isidro Labrador. Mabuhay!